Awag! Buhok na tali! Okay. Pauli-uli na ta mga kadro, no? So gikan na ta dito. So standby na ta siguro dito mga kuan na siguro mga 30 minutes na siguro. So kinaapiat mga lakaw nga importante sad. So karon palugsong sad ta siguro mga 3 to 5 kilometers, no? Ang atong lugsungon karong adlaw karong buntaga. Okay. At least kuan na ta, naka-experience sa diri mga kadro, no? Kung unsa ka nindot ning lugar dinhi mismo sa Good Shepherd. Then sa pasad at least ma-experience na to ang adlaw karon. Adlaw dito karon mga kadro sa Domingo. Mismo diri sa Cebu City, no? Ang pasalamat gyapon ta sa to akibali murag kaanindot sa panahon karon. Bisad tuon murag tan-aw nato nga murag kuana kanang 101 diri Cebu. Murag di kay tanto klaro-klaro ang ato ang video tungod kay medyo uwan lagi. Then sa pasad dangog ang kuan ato diri makaduno kaning daan. So murag usa or duha na lang siguro karon nusaka tungod kay murag ang uban sad lagi wa pa makakuan kay kuan man kaning usay tawag ani kanang dangog lagi ang lugar diri. So dili pwede sa mga katong medyo mga dagkong tao ba pwede usaka diri kay medyo bugat na kayo. So kita may problema saka man jud ta bisag unsay mahitabo. Basta i-feel na nato na hapit ta sa ato mga lakaw, no? Way kakulian nga moabot. Tapos enjoy lang, enjoy. Kay hibaw naman ta nga tagsarasad ta malipay kay halos tan lagi oras nato. Gigugol nato sa trabaho. Then diri jud ta taon makapabuhagay sa ato mga istorya o ato mga murag pamaraig ba dinhi sa social media kay sukad nga murag naka-appeal tayo ng YouTube murag sige na lang tagpabaga anis atong naong. Sige lang shout out bisag way mo like walay mo kan sige na lang okay ra basta importante happy ta, no, sa ato gibuhat karon, no. So naapay dito uban na mga kuan wa pamulugsong igipang kapoy pa siguro to siya. So kita lang murag lugsong ta na kay di na to lagay lang ngayon ang oras kay murag taas na ang oras, init na sad. So magpalangay-langay pa ta murag wa na delay na ta. Okay, so at least mga nagaling nakaabot jud ta dito sa ato ruta, no. Tapos kuan lang ta na safety dito din happy ta nakakita sa tag mga nay ato gipang kasugatan na mga kuan ato mga kaila ba. Wala nato ipakita nato, wala nato mabidyohi mga kaduno kay for privacy ba secure kuan nila kinahanglan pa ta mananghid ba. So kay para at least okay. So try ninyo mga kaduno pag-ari dere kaning lugar. Ayan na lang mo dito sa kuan kanilang agiana kay murag nindot mas murag nadana na diri nga agiana. Murag di na ka magproblema kay kuan naman kaning daan diri medyo hawan man sad dili man kay tanto kanang kuan murag limpyuhan jud siya tinuoray lang. Kung makita ganin niyo sa video nako so mo ay ngana nakalimpyo. Tapos kuan na kanang daghan jud agi daghan nimo kasugat na kasagaran dili nimo kaila diri, no. So nindot sa siguro kung magpakuyog ka anang mga medyo pasad bitaw paspas mulakaw kay pare estimated nga oras makaabot mo ng lugaran, no. Para at least pag abot makauli dayon ba abot balik dayon tapos makapahuway dahil sa inyo panimalay, no. Mga kuha naman witik-witik naman ako ang trabaho pag abot dito la kuan dayon kanang kaon gamay kung maka-snack gamay okay dito na balik na sa dayon
So inga na taka consistent mga kado no, labi na kaning mga saka og bukid kay naanad man ta taon og kaning bukid ba. So again, nagpasalamat ako sa tanan nato mga subscriber sa YouTube channel nato, sa Facebook account nato sa Isidro Lito Salvador, og sa main account nato sa Isidro 79. So tako jud nako na pasalamat mga kado sa inyong pagtan-aw kaning atong trail karong adlaw karon sa Domingo dinhi sa Isidro Lito Salvador og Isidro 79 YouTube channel mga kano. So once again, this is Isidro 79. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye mga kano.